gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Ang gair, nabisina kaon. Intamanganan Ay, oras siya nga rin pabisinak mo tan. Agawitan. Sigurado ang nakaluton ni ante iti adobo amanaw. Ay, sigurado nang tiliw ka itay iti manok. Adun tinalpas ta trabaho. Di ginanatan. Mabit lang ang gair. Ha? Tay nakpandarin di tricycle kaw. Tagawid tan. Ay, kanang! Ada kamin ka ni Kurug! Yahoo! Apay nga ang gair. Awan mat sumungbat. Uwan nga raw. Sigud ano kastoy asumang petakit sungbatan na no ipukaw ko nga. Ada kamin! Sungbatan na siguro nakastawing. Antay! Mangantay yan! Awan ti sumungbat. Danggaman ang gail. Awan mangagaw. Apay, ada mang mangagmaw. Awan nga raw. Ha? Sigud mo't akas to'y ano sumungat tapay langgat at dan mang mangagta akarasakas iti kusina. Apay nga awan ita. Umunag talangan ang gail. Ang mga ano nakaluton ni Antay. Isungawanan ti mangagta. Sige. Apay nga ang gail. Si bibiyag pa'y mo't dahil tiniliw ko amanaw. Kadawan pa'y mo naluto amakan. Ay, awan mo't ni Antibanang dito'y balayaw. Awan mo ti chinilas na jirwar. Kaya ta sa wanday ta, at napanan ni Antay. Saan natangay lutuan iti kanin ta? Ay, Nalipatan na nga ta tinaglutaw. ay biro kam di antem. Ha? Makaungat kan sa hamot ang gail. Aywan Nabambanog da tao. Awan pa'y makan amasang pita. Papanam ko araw. Birbirukak ni Antibanang, tataba daw. Saan mo na birukain? Damagam-langan kanyak. Tamok, tayan na. Ibagam nga ro din ano ayan na. Ay, kitagdamag ka pa ya. Agdamag ka. Sige, tataba daw. Sa dino tayan ni Antibanang. Kasta. Ni Ante Mabanang. Kit adda ijay tersina ni Marikwanang. Ha? Sige, tayo nakitaan. Naskin nga gawait kan mapanaglutaw. No mapaawid mo Ninto pa'y tuyang ka. Jak mapaawid. Ni Antem tulaki day. Antay, agawid ka kanaon. Apay nga agawid Aldawain, kamasan ka nakalutaw. Ay inton madamdama. Aggi games kami pailang kadagiti ko kumarek. Ang umay nakit din pagawidan. Ha? Ay na, di mo makita ay akwaraw. Nakadumog kami atallo dito'y tugaw. Sino day tagsasao ay Ni kwaraw maray. Hop. Ay, nangabak ako dito ay ayam ko kumaray. Ay, kita man. Ay na, kwaraw, saan mo ang mapaawid ni Antay? Agmalmalum ka nung ditaw. Ala ka, Antay. Agung-ungat ni Uncle Kao. Dantem kay ko raw. Agsilsilpon, mate. Kadwa na dagiti kukumari na. Pinagawid mo ko man Di na kano kaya ti agaway. Na Ag-games da pa'y kano jay silpon da. Nakadumog da kininanatuyang. Ay, makaungit akon. Anya nga iti maramidak. Di namot kaya ti agaway. Kasi mo nga minti nang isuro kun kwa na nga gay ayam iti silpon na Ay, sana siya. Awan amok dita. Badaw! Badaw! Nakaluto kan! Napanan man nga tanday di abadaw. Pimanaw manan asaan ang naglutaw. Ay,
Ay, una yan nabanog ka. Ay, nabanog ka nagaradaw. Nagmula tinaramid ko, yung bangkag. Hay, badaw! Apay nga itakalaang agaway. Na, si kapay ta, daganas na nga, gungit kanyak. Mabisi na kaun. Anya nga tinaramid mo, nagmalmalam. Siyempre, nag-cellphone. Di nakpay tinulungan ni bangkag. Siya pa'y lang to, rayam nga glutaw. Ha? Agluto ka! Wano agluto ka! Ha? Awanan ti sa bali ang pagpilyan? Dayay lang! No sana nga glutaw. Agpili ka! Pang-panguran ka! Wano pang-panguran ka! Ikanak mo ti sa bali ang pagpilyan na to yan. Ayawanan ti sabali a pagpilyan. Ita, agluto ka? Wano agluto ka? Ay, agluto ako. Darasam! Anya nga taramidam. Eh, kat siyempre, agtugawak amanguray itilutuam. Kat kabayatan ti panagururay ka, ag silpon yak. Pa. Silpon manay. Agluto kan kunaknay. Mabisi na ka, nagadupay lasaw. Aglutungan! Antay, Uncle. Anya nga iter aramidan tayo atanlo dito'y salas. Nakatugaw. Awan mo tanti tumakder nga glutaw. Ay, di nakitahan iti kasta, intay. Kitaan ka lang man. Ha, di nak maibaon nga aglutaw. Ibagbagakkan ka, sa anak at tumakdar. Ay, nangagmukwarog. Ang mabisin tayaw. Sika ati aglutaw, intay. Sige, tumakdir akong tagluto akong kwarog. Tulungan ka na, Uncle. Umay ka. Sige, in kayo aglutaw. Sandak a disturbuan dito yung agsil-cellphone. Sandak a kasarsarita. Ayabandak lang, numangan tayaw. Pahingi adatamat tin taglut-luto, Uncle. Trabaho mat ni Auntie Daytaw eh. Hindi mo ayan nadlaw anak kaungungat niya ang time. Pahinga tanga imungat ni Auntie ita. Na. Imparabaw na pa iji balunat iji lamisaan. Ha? Nangagaw, intay. Ay na. Nagpigisan ti panagdangag ni Antay. Kwarag, Ha? may sa. Ay, agulibakan ko, Arog. Ay, nakaslara na tila payag na. Pahinga ta nagbalin ang naungat ni Auntie Kabanang, tataba daw. Dayta mo ti salsalod-sodag kay. Apay nga taan naungat ni tuyang ka. Ha? Uray ni Nana Tuyang. Nagbalin mo tin ang naungay. Wayne, si Madot pa yan Agtugtugaw lang ter aramidin na. Di nakpay tulungan nga glutaw. Sikat yung glut-lutaw. Una, bigat, aldaw, ken malam. Siyak ta glutlutaw yung balay may kwaraw. Ay? Agpada kayo nga rod kini Uncle Kao. Win nga raw. Imuyong ngamin ni Antay. Agtugtugaw lang ka nagsilsilpon ng agmalmalam. Ay, kastamay ni tuyang ka. Tata, paypayapayan nak ni Antay. Ha? Bapa nakadagaws. Ang mga nuagungat no mabayaga. Kawad, gumatangak man. Anya tigatangam! Ha? Disturbo kay ti panag-cellphone nga. Yay. Ibagam tigatangam maun! Darasam! Pahingay nga agungat ka. Pakulang ka man dita. Gumatangak ka sing. Kasta Ha? Nawatam siya baga? Dayta, asen. Yay. Nantay bayad mo! Yawat mo dagusaw! Antay. Dayto yun siya pagpagatang mo nga asain. Apay nga itan mo kanya. Yay. Itan mo kanya ang kalma. Ay, punak no si kati agluto, Antay. Ni ang kalma. Uwan, Antay. Ay. Angkal. Dayto yun ti asin ngayong pagatang ni Antay. Ay, siyak ba ng tagluto na. Mapanak iji barangay hol. Ni antim ngay. Apay, Ay, ibaon nakmanan nga aglutaw. ay. Ay, agungat manan. Ha? Siya kong tagluto. Ano ba yun? Ayan. Naskay nga meeting ta, pare. Ay, apay mo't para. Una, tagpada ta, iti problema. Anya ti problema aya. Problema ni tuyang ka. Ta imungat, pare. Oray ni Banang Dungo. Imungat. Nanipo din nagselpo-selpon da. Imungat na mo tayo. Wangaron. Kay
Sika ita ti paraluto, paray. Ay, wan Di agtugtugaw langay ni Maribana. Na, kasano nga ma'am? Una, takasta mo ni tuyang kaw, paray. Yay. Lukas na. Agpada ta iti problem. Talagang agpada ta, paray. Kasano aya asulbaren ta daytoy. Ay, jak amo, paray. Di kay man nagpanipannimid dito sangwanan ti Tersenak. Apay, bawal ta agpanimid dito, maray. Agmalas ti Tersenak, no da nakapannimid. Ha? Ta kami lang agpanimit iti sangwanan ti Tersinam. Ada nga min problem mi. Ay, basta saan kay nga grasunan. Basta kunak bawal, bawal. Na, Uray sika? Naungit ka matay, maray. Tapay aya. ay pumanaw tan paray. Bayamon. Sa dinong iti papanantan, paray. Apag panimidan. Kumporme ditan. Nay, anya ti aramidan nyo dito yung sirok ti bayabas, angkal. Tataba daw. Di mo makita nakapanimit kami. Ay, problemado kami. Kani Uncle Mau. Kwarap. Anya ay ti problema yaw. Ang mga no makatulong Paray. Ada sumsumrep dito'y panunot ko a solusyon iti problema ta. Ada? Ang mas lamarigatan na makastrek, pare. Iduron min akin na angkal ka, tapno sumray. Ay, un ngagpesaw. Ay, sige man nga rap. Umay ka angkal. O, sige. 1, 2, 3, Ay, basit lang ngayon. Ha? Sige, bay. Kurang. Dandanayin. Ay, kasalamat nga magiduron iti saan nga agandaralugan. Aday ta. Nakastrekain. Ha? Adhan dito'y panunot ka. Agad nakampayan ng idurong mo. Kastoy na'y, paray. Kastoy, taramidin ta. Entay, agluto ka. Apay anak kaida ka dita. Ay, nayag sakit. Anya, Delikado ti sakit ko. anya aya ti marikriknam. Marik nakadandan ni akong matay. Anya, Nakapsutak. Kaya't ko timangan. ayan nga ini kwarog, ta iso ti aglutaw. Ay, bam, Kwarog, umay ka, ta agluto kan. Agsakitak matlang, antay. Ha? Agpada kayo nga agsakit? Antay. Sino nga yan ti aglutaw? sikan Ay, badaw. Bumangon ka ditang tanay, aldawag. Nagsapa ka, bimangaw. Ang silsilpon ka, may. Bumangon ka ditan, taglutukan. Amo magsaksakitak, tuya. Ha? Agsakit ka? Kaano pa'y? Tuya. Ha? Apayan ba daw? Lumatayak. Saan ka na makias, asawa? Ha? Halalayain ka. Bilbilinan na kaon? Way, marik na gaya, mamatay ako. Ha? Ay, sus! Ay, sus! Ay, Mamatay ako. Tuya. ay, saan? Saan ka matay ba daw? Di mo ipalubaws. Aramida kamin nga ibagam. Basta saan ka matay? Aramidem di amin. Amen nga ibagam. Ang luto ka nga ron eh. Ay, uwan. Agluto akaon. Kalpasan na. Aglinis. Sumakdo ka. Ay, wan ba daw? Ngam saan ka nga ro damat matay? Ay, wait. Ipuspon ko pala. Ipapatay ka. Epektif din na ramit na pa. Huwag paray.
Pinanawak ni Tuyang kau ije balay may ngagtrabaho paray. Uray ni Banang, as-asikaswan na kon. Mayatay na panunot ko paray. Mayat na niya. Mayat at talaga. Diri kon. Ay, tatabadong kan kapitan. Nasaya at mat, ta nakapanunot kayo iti napintas a solusyon iti problema yon. Ala, sige. Ditang tinagibusan ti sabali pay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas a padas ti kakaysona. Dawanin ng liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag.